Maayong gabi, mga higala o mga igsud, ananasob kita, kini ang inyong atuang programa sa TV Apologetic Presidente sa Lay Catholic Apologist International. Kini ang inyong ubos nga alagat igsud sa pagtuon Katoliko, Sir RJ Seno, ang kamikiguban kaninyo sa hamubo nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atuang pagtuong nga Katolika. So, kadali lang mga higala ha. Ako asa ning tawag ang ayuson ang atuang pikas sa gitawag o tawag ini nga camera. Okay. So, ato ni Sudan ang ato ang programa, pinaagi sa pag-ampo. Kitantan ng palihog, sa ngalan sa mahan, o sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ang malangit nun, salamat ni Ginoo sa panahon na gihatag ni Mukanamo, ni ining maong nga kagabihon, nga di inagasan ni Mukanamo, unta Ginoo, imong ipadala imong balang espiritu aron may magtutol sa mga nahuna og kasing-kasing aron ang matagpulo nga magagawa sa among baba kinya nagikan gayod sa imo nga kabubuton. Ug unta Ginoo, ikaw unta magpadala kanunay sa imong balang espiritu aron mooy maghatag og maghimo kanunay sa matag tawo nga nanimati ni imong programa sa pag-abli sa mga nahuna og kasing-kasing aron na madawat ang maong mga kamatuoran nga imong gibilin diha sa imong gitawag og simbahan. Kinintanan among gipangayo o gipasalamatan pinagin ni Kristo nga among Ginoo o sa panabang sa among langit ng inahang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kaming abidagop kanimo. Ug ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo sa ngalan sa mahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa ato ang programa sa TV Apologia nga gipasugdan sa Lay Catholic Apologist International sa ngalan sa pare Reverendo Padre Timothy Piper sa Society of St. Pius X. Kini ang inyong ubos nga alagad ug sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Ako makiguban kaninyo sa kadali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong gitawag og pagtuong Katolika. So mayang gabi kang Ma'am Eden Ayo from Hong Kong. Mayang gabi din ha Ma'am. Og thank you po sa tulong po ninyo sa ating programa. Naway bigyan po kayo ng marami pang grasya galing sa langit para ma-share niyo din po 'yan sa iba kagaya po nitong ating programa. Then Sir Edison na Demigilio, mayang gabi din na Sir. Sir Joseph Gabriel, ingon pa niya, watching from Iligan City, gamisa midire karon na si Father Tim daw ang nagmisa. Maayo kaayo niya, irigrad so sa to ang gitawag o gabuutan nga pari. Maayong gabi ninyong tanan. Ug usab sa itong mga kaubanan sa LCA, Sir Alejandro Saang, ang ito ang usa sa itong mga patriarch. Then si Sir Rodsky Ruha, Sir Julius Visaya, Sir Braulio Lagaret, Sir Tata Pulbadora, Sir Warren Tatad, Sir Jorvin Carrion, Sir Romil Wenceslao from tawag ining Digo City, o sa ng mga LCA members nga nanimati sa maong gitawag og programa. Mayang gabi, Sir Bernard Zarad. Mayang gabi, na, Sir Christian J. Maglangit Abriol. Mayang gabi, from Cebu din si Sir Bernard. Okay, o sa ng mga traditional faithful nga nagpailalom sa tawag ang pagdumala panggama sa mga pari sa Society of St. Pius X. Ug usab sa mga Katoliko nga nanimati sa mga programa, especially Ma'am Michelle and Sir Renante Hernani from Thailand. Ug thank you po sa kanunay nga nagtabang nato niining aron na mahimo kining mabulukon kanunay nga ato ang gitawag programa. Pinaagi nila Sir Jet Lu from Panadero Bake Shop and Premium Kitchen Equipment, which is di ako nagtrabaho karon. Then, pagkauman Mr. and Mrs. Orida and Family, Sir and Mrs. Julius Visaya and Family, Ma'am Riba Milapat from Nabunturan, Ma'am Edin Ayo, ito kong giingon ganina, si Ma'am Edin, usa sa mga nagsuporta nato. Then, Ma'am Maria Gina Paras, Ma'am, condolence o maningkamot ko na maka-add to this coming Monday pohon sa inyo. Kaya ang papa ni Ma'am Gina is mihalin na niining gitawag o kinabuhi. Kung sa tanang mga nanimati sa mga programa, again, maayong tawag ining gabi kaninyong tanan. O karon mga higala o mga igsuon, ato itong i-continue itong last topic na ito, itong last
tawag ining Friday nang atong speaker ni adto si Sir Rajan Sulangon nya pagkahuman karon sige po nang ato ang speaker karon sa ato ang gitawag og program nya kay para i-continue tong tawag anang mga mensahe sa Birhen kay karon nga Friday is ato ang i-dedicate ni para sa ato ang mga resource speaker so nag-invite ta og mga tawag anang mga speakers nga maoya tawag anang muhatag og talk sa ato ang programa so every Friday na nato gitawag og himuon. Okay. So karon ato anang pasudlon si Sir Jan Sulangon sama o nga gitawag og unsa ni kini ka tuang linya. Okay. Okay, Sir Jan na maayong gabiin nimo din na sir. Ning gabi sir. Timpaha asa man ni dili na ko madunggan imong kuan sir. Kadto lang. Okay. Nadunggan na ko sir. Ana sa Magabi sir. Sir, live ta karon sa ato ang duha ka social networking site ang ato ang Facebook page The Lay Catholic Apologist International og sa ato ang YouTube channel The Lay Catholic Apologist International official channel nato. Pero sa ato ang Facebook page is dili makita ang imong tawag ining kagwapo sir. Kaya tawag na so ang atong himuon ani after sa atong program is ato ni download ng atong video from YouTube pagkahuman ato ang i-re-upload sa ato ang Facebook page. Sige sir, maayong gabi ug natin panahon sa pag-greet sa ato ang tawag ng suki nga tigtan-aw sa ato ang gitawag og programa. Sige sir, go ahead. Maayong gabi sa tanan sa naminaw sa programa ni Sir RJ, no? Maayong gabi sa tanan. Okay. So sir, ang ato ang tawag anang kuan karon, si Sir Jan Sulangon alang sa kasayuran sa tanan, siya ang tawag anang makita nato nga depensor sa pagtong Katolika, usa sa mga depensor sa pagtong Katolika diha sa Cagayan de Oro City. Niya ang ginadepensaan ani is ang traditional tawag anang teaching yod sa ato ang gitawag og pagtuong Katolika. So karon nindot niya ato ang gitawag programa kay ang atong title is ang simbahan o ang presenting kapanahunan part 2. Nya kini naglangkob ni sa mga mensahe sa Birhen, sa mga panghitabo sa simbahan Katolika. O nya pagkahuman ang nahitabo is i-detalye, ihatag ang kumpletong detalye mahitungod sa mga mensahe sa mahal nga Birhen bahin sa ato ang gitawag og simbahan. So akong ihatag sa walay dugay-dugay ang panahon kang Sir Jan Sulangon para sa pag tawag anang pagtagik or pagtudlo pag-inform nato kung unsa gyud mga mensahe sa Birhen kato ni agi ang last na nabiyaan isang mahitungod sa kini nga mensahe sa Birhen dito sa gitawag og Fatima. So sir akong ihatag nimo ang panahon para tawag ana makapadayon ta sa ato ang programa. Sir go ahead. Okay, ang gabi sir, salamat sa tanan. Kani akong padayon ang Fatima og ang sa mga Santo Papa. So si Pope Benedict XV in 1914-1922, Our Lady appeared at Fatima in Portugal 6 times in May 13, 1917 to October 13, 1917. She mentioned Russia 4 times on July 13, 1917 apparition. And Our Lady said, I shall come to ask for the consecration of Russia to my Immaculate Heart and the communion of reparation on first Saturday. Pope Pius XI, 1922-1939, the Virgin keep her promise to return and formally ask for the 2 acts request in 2 separate occasions. First, on December 10, 1925, a communion of reparation to the Immaculate Heart of Mary. So, mao man ang ipaayo sa atong Birhen. Second, on June 13, 1929, a formal request regarding the consecration of Russia to the Immaculate Heart of Mary. Ingon pa siya, the moment has come in which God has asked the Holy Father to make a union with the Bishop of the world to consecrate Russia to my Immaculate Heart, promising to save it by this means. After 2 years passed, August 1931, our Lord himself spoke to Sister Lucia, referring to his command for the collegial consecration of Russia.
and the request of his mother was also his own command and will. Pasabot kabubuton gayud sa Ginoo ang mando. Make it known to my minister that given the following example of King of France in delaying the execution of my request, they will follow him into misfortune. It will never be too late to have recourse to Jesus and Mary. Mudangop gayud kita sa Ginoo ug sa mahal na Birhen Maria. So Pope died in 1939, Pope Pius XI, and was not able to consecrate Russia to the Immaculate Heart of Mary. Pope Pius XII, 1939-1958, in his apostolic letter to the people of Russia, Sacro Vincenti Anno, on July 7, 1952, we consecrate and we dedicate in a very special way all the peoples of Russia to this Immaculate Heart. He mentioned Russia, but without the participation of all the bishops of the world. Supposed to be tanan unta mga bishop mo participate. So Pope Pius XII died October 9, 1958 and was not able to consecrate Russia to the Immaculate Heart of Mary. But the third secret of Fatima, sealed in the envelope, was delivered on April 1957 and was kept on the papal bed chamber of Pope Pius XII. Supposed to be revealed on the year 1960. As express order of Our Lady, this envelope can only be opened in 1960. So December 26, 1957, Father Fuentes, postulator of the cause of beatification of Jacinta and Francisco Marto, interviewed Sister Lucia in an allusion pasumbingay sa unod sa third secret of Fatima. Lucia tell him of many nations disappearing from the face of the earth, the crisis in the priesthood, and the many souls going to hell as a result of ignoring Our Lady Fatima message. Sa ato pa, ang unod sa sekreto sa mensahe sa Fatima na bahin sa tulo ka parte. Nagapos nga ang uban, nagapos na nag-uban o nag-kuyog kinikaling tulo. These are all interlinked by a close connection and interdependence. Nag-agad sa matag-usa. The first part concerned the salvation of souls, ang kaluwasan sa kalag. The central idea of the second is the salvation of the nation and the Christendom, ang kaluwasan sa kanasuran sa mga kayutaang Kristiyanos, Christian countries and the peace of the world, ang kalinaw sa tibuok kalibutan. And the third part undoubtedly deal with the preservation of the Catholic faith and the salvation of the church. Walay duwa-duwa naghisgot kabahin sa pag-amping sa Iglesia Katolika na pagtuo o sa kaluwasan sa simbahan. Kay kini tungod siguro kay nakita nato ang atake sa mga komunista, ang infiltration sa mga masonry, ang infiltration sa mga communist, o ang pagpakalat sa mga liberal o modernista na idea sa sulod sa simbahan. These three themes which are joined by indissoluble bond revealed to us the extraordinary mystical, moral, and political, ecclesial, and dogmatic implication of the secret of Fatima. Kining tulo ka tema nagapos na dili mabungkag na nagpadayag sa sekreto sa Fatima. So Pope John 23, 1958-1963, after his election in 1958, 90 days later in 1959, he planned to convoke a council, what we call Vatican II Council. Naglaraw na ang Santo Papa, January 23rd,
magpatawag siya og Ecumenical Council Vatican II. In 1959, August 17, Pope John the 23rd read the 25-line text of the Third Secret, which is kept in an antique writing desk called Balbarigo in his bedroom. In 1960, February 8, Pope John the 23rd read the 62-line text on the vision of the Third Secret. And Pope John the 23rd has decided the Third Secret will not be revealed in 1916 and would probably remain forever under absolute seal. So nakadesisyon ng Santo Papa, John the 23rd, na ang Third Secret dili buot ipadayag o magpabilin sa kahanturan sa ubos ng hingpit silyado. Pope John the 23rd opened the Second Vatican Council in October 1962. In June 3, 1965, Pope John the 23rd died. Namatay ang Santo Papa. So Pope Paul VI, 1963 to 1978, in 1964, November 21, he consecrated the world and not Russia to the Immaculate Heart of Mary. In 1965, March 27, Paul VI read the Third Secret and end the Vatican II Council December 1965. In 1967, May 13, Paul VI makes a pilgrimage to Fatima and refuses to speak privately to Sister Lucia. In 1975, Father Joaquin Alonso, biographer ni Sister Lucia, and Father Joaquin Alonso writing which contained volumes of document comprising 24 volumes. Ang kata volume, isa ka volume ato mudagan o mga 800 pages are censored, de-censored. In 1978, Pope Paul VI died and was not able to fulfill the consecration of Russia to the Immaculate Heart of Mary. Cardinal Luciani was elected Pope, named Pope John Paul I, and died 33 days. Pope John Paul II, 1978 to 2005. October 16, 1978, Pope John Paul II read the text of the Third Secret within days upon his election. In 1981, May 13, Pope John Paul II is nearly killed by the assassin. Kato si Ali Angka, no? Itong gipusel siya dito sa Roma. Dito sa St. Peter Square. 1981. In 1981, June 7, Pope John Paul II consecrated the world, but not Russia, to the Immaculate Heart of Mary. In 1982, March 21 and March 25, 1984, Pope John Paul II again consecrated the world, but not Russia, to the Immaculate Heart of Mary. In 1995, Cardinal Mario Luigi Chappi, personal theologian of Pope John Paul II, revealed that in the Third Secret, it is foretold, among other things, that the great apostasy in the church will begin at the top. So, kanang apostasy, para lang sa Katoliko, no? Kaya kana falling away from the true faith. Dili na siya applicable sa mga Protestante. Sa Catholic regina siya. It has been reported for years that Cardinal Ratzinger told Father Dullinger that in the Third Secret, Our Lady warned of an evil council that will take place in the church and compromise the faith. In November 1969, which include the new rites o kanapagsugod sa bagong misa. In 1969, which include the new rites of the Mass, Novus Ordo, which is kanasya na misa, kung atong tanawon sa Council of Trent,
forbidden ka na siya, no? Forbidden na maghimog bagong misa. So, Pope Paul VI abrogate the forbidden index in 1966. So therefore, absolutely be understood, Our Lady by express order mandated the secret be rebuilt in 1960, the year that the plan for the Second Vatican Council. So, matandi-tandi na to na ang Vatican II Council na ay kalambigitan sa Third Secret of Fatima. Vatican II Council possibly connected with the 1960 and the Third Secret. So it is crystal clear, no? Crystal clear that the Third Secret does not announce the crisis of the Church, but warn us the causes of the crisis, the doctrinal crisis of the Church, and the revision of all the forms of the rite of the seven sacraments, and the orientation, and the new orientation, which is ecumenism. So, in May 13, 2000, naay gipagawas na vision about the Third Secret. Ang vision sa Third Secret, ako lang lakbitan sa ubos-ubos na bahin, kay ingon pa mga cardinal na nag-interpret sa Third Secret na Fatima belong to the past na daw. So, di pa ako nabasahon, basahon ako ang part sa interpretation. Dua ka po cardinal nag-interpret ani. Ang primerong cardinal, si Cardinal Sudano. Ingon pa ni Cardinal Sudano, the event to which the third part of the secret of Fatima prepare now seems part of the past. Ingon pa siya. So, sana daw, belong na daw sa past. So, si Cardinal Ratzinger, the same gapon. Iya pong gisulti. Ingon pa si Cardinal Ratzinger, Cardinal Ratzinger, the event with the third part of the secret of Fatima repair now seems part of the past. In so far as individual events are described, they belong to the past. So, mauni ang vision sa Third Secret, no? Ang vision sa Third Secret, nagkaingon na ang Holy Father passed through the big city half in ruin and half trembling with halting step, afflicted with pain and sorrow. He prayed for the souls of the corpses he met on his way, having reached to the top of the mountain on his knee and of the foot of the big cross, he was killed by a group of soldiers who fired bullets and arrows at him. In the same way, there died one after another the other bishops, priests, men and women, religious, and various lay people of different rank and position. So, kinesya, kung tanaw na to ang ilang interpretation sa vision of Third Secret, ano mabilong masapas na sa pagpusil kay Pope John Paul II sa assassin, wala man namatay ang Santo Papa. Ikaduha, dili man ruin ang Roma. Wa man naguba ang Roma. Wala po'y mga bishop, mga pari, mga obispo, o bishop o obispo, o mga religious ang namatay. So ang Third Secret of Fatima, reserved kini kanin vision, reserved niya sa future. Kung dili buhaton ang consecration sa Russia, may tabo gayud kaning bloody na persecution within the church og lakip ang Santo Papa. So, kung tanaw na to ang libro, no? Isa ka, although dili ni siya, no? Dili ni siya
endorsement sa traditional ng mga Catholic. Part lang ni siya sa atong itawag na part lang ni siya, no? Sa ang pamilya ba ng Mayan Movement of Peace? Nagkadayon diha unfortunately, naigisulti din eh, no? Naigisulti sa consecration sa 1984. Unfortunately, the invitation was not welcomed by all the bishops. Particular circumstances have not yet permitted the explicit consecration of Russia, which I have requested many times. As I have already told you, this consecration will be made to me when the bloody events are well on the way to actuality. So may taburo ko nun yung consecration, diha na kung actual na yun ang persecution. So maula to ako, Sir J. Bahayin sa akong maansa, ma-share. Okay. Okay, Mahan. Nadunggan ako niyo, sir? Oh, nadunggan ako, sir. Ah, okay. Okay. So, karon ang ato ang tawag ining buhaton, siguro ato ang magsilbi ang imo mang gibasa tong mga statements and the tawag anang naay historical records regarding sa implementation nila sa request sa Mahal nga Birhen regarding anang consecration of Russia o kining tawag ining pagsulti sa the third secret of Fatima. So ang ako ang tawag anang question, sir, pwede ba nimo tagaan og kana bitong gamay nga murag silbi murag gamitan nato og kanang layman's term kung baga regarding anang kaimportansya sa pagtuman sa simbahan sa request sa langit o request sa gitawag og Mahal nga Birhen. Sige, sir. Ako lang isay-say gamay sa na ang consecration sa Russia, once ma-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart of Mary, ma-convert ang nasod na Russia. Mabalit sila sa simbahang Katoliko. Maugayod na siya ang tunong sa consecration. Na may balit sila sa simbahang Katoliko, ug matod pa ni Saint Maximilian Kolbe na ang bandila sa Immaculata makita dito sa Kremlin, dito sa Russia gayud. Okay. Na dawaton nila ang doktrinang Immaculate ang Blessed Mother. Kaya ang Russia mo, sir, although Orthodox na sila, sir, ang icon sa mga Halbi Maria makita nila sa Russia, pero wala na sila nagtuo na ang Blessed Mother Immaculate. Oh. Okay. O wala po sila nagtanaw sa atong Santo Papa na siya infallible siya na siyang vicar of Christ. Correct. So sir, ang nahitabuan ni is kining gitawag og consecration nga naay saad ang Birhen for the conversion of gitawag og Russia. Naabot kay tawag anang basis nga naay mga apparition ang Mahal nga Birhen na kinahanglan sa dihang tawag anang isulti niya na asa gitawag og mando na ay mahitabo gyud nga gitawag og katumanan sa iyahang tawag anang gipangsulti. Example, sir, no? Example. Sa una na panahon, before the Turk attacked the Catholic Europe, the Pope organized a resistance to establish the important prayer crusade uniting Christian world in the prayer of the Rosary. Okay. So dito sa Bato sa Lepanto na 1571, nidaog ang mga Kristiyano. Sa Vienna, 1683, nidaog Gyapon. Sa Peter Warden, sa Austro-Turkish War, nidaog Gyapon ng mga Kristiyano sa 1716. Karon, ang Mahal na Birhen Maria na nawagan sa Santo Papa, kuyog sa tanan mga obispo, aron sa pagbatok sa enemy within the church, sa infiltration sa communist o sa infiltration sa mga masonry. Karon ang maong Mahal na Birhen Maria
nanawag pero gibalibaran sa atong Santo Papa. Wala gayud buhata sa Santo Papa na specific pangunta gayud na ang Russia na gid ang pangayoon niya. Dili ang world. Kay dili ba ng world mo nag-spread sa error. Example, ang Pilipinas, wala man ito nag-spread sa error. Ang Russia man gayud. Nagsugod ang Russia pagsugod sa mga abortion. Sa ila na gikan. Oo. Okay. Nagsugod po mga gira na pagluto sa simbahan, gikan gapon sa communism, gikan sa mga pagnudlo sa mga ay sana ideology sa mga teaching sa communist, no? So kana kung dili gayud bahaton sa ato ang Santo Papa ang consecration, mao na ma-experience nato ang kagubot sa sulod sa simbahan, ang dili na mao na mga doktrina nagkayagaw na gayud. So mao na example sir. Okay. So, ang nahitabo, pag musulti ang tawag anang birhen, so, pag maingon siya, ma-convert ang Russia after nga i-consecrate sa Santo Papa ang tawag ining Russia sa iyahang tawag inang Immaculate Heart, matuman yun. Dili yun kaingon nga kuan lang. Tawag anang istorya-istorya lang. Okay. Na-ako'y nahinumduman, sir, katong tawag anang gisulti sa tawag anang mahal nga birhen ba nga pagdili mahitabo ang tawag anang consecration na ay mahitabo nga tawag ining gera mas ngilngig pa sa First World War sa panahon ni Papa Pio IX. Kung wala ko masayop sir ha, sa panahon ni Santo Papa Pio IX. So buti pa sabot pag musulti ang birhen matumang gyud na og tinuod gyud nga natuman ang Second World War. Nagsugod gyud sa pagrain nagsugod sa panahon nga nagrain si Papa Santo Papa Pio IX. Ambot ang sir og tama ba ko? Oh, sino na sir? Kay ang war is a punishment of sin, no? Mm-hmm. Pero tungod kay naay kaning gitawag ato na ang Roma naapod sila kanang mga galamay na gitawag ato mga Blue Army, World Apostles of Fatima. Mo'y nagsuporta sa Roma, ingon pa sila na katong pagaguba sa Kremlin, katong sa Komeni sa panahon ni sa ito na kalimot ko ito na sa ingon pa sila na dili na daw communist ang Russia. Since dili na communist ang Russia, therefore, nag-triumph na daw ang Immaculate Heart of Mary. Atong hinungtuman na ang atong mahal na Birhen Maria o atong Ginoong Hesus Kristo, dili ka na mga politician. Dili ka na mga politician na from communist to democracy, nag-triumph ang Immaculate Heart of Mary. Atong klarohon, ha? When the Blessed Virgin Mary spoke to Lucy at Russia conversion, she was not referring to political conversion from communist to democracy and capitalism. To save souls, God wishes to establish the world devotion to my Immaculate Heart. The Virgin has told Lucy conversion as understood in the real message of Fatima in bold, radical return of Russia as a nation to the one religion that venerates the Mother of God in a way that is truly pleasing to God. The one true faith preserved and transmitted by the Roman, Holy Roman Catholic Church. Mamaon na dapat ang conversion. Time, limbungan mong kulasaya ng modernist culture. Makalimbong ka yun. Oh. Okay, sir. Okay, sir. Napo ko'y tawag anang gusto ipaklaro nga tawag anang, anang makita, gid ba? Makita o ga tawag anang masabtan sa ito ang mga tigpaminaw, tigtanaw sa ito ang gitawag og programa dinhi sa ato ang duha ka site YouTube channel nato Dali Catholic Apologist International og sa ato ang Facebook page. Ang atong Facebook page sir is ang na-monitor nilang imong audio, isa tawag anang hinay daw ang imong audio pero murag okay lang man siguro diri sa ato ang kuan ato ang YouTube channel. Pero dito gyud nagsiyo og monitor sa ako ang cellphone, hinay gyud ang imong audio sir. So katong naa sa kuan naa sa Facebook page nato, pwede ninyo i-monitor ang ato ang kuan, ang ato ang tawag anang YouTube channel live ta karon kay bali duha man ni simultaneous
ang ato ang channel o ang ato ang gitawag o page. So katong maglisod o paminaw sa tawag anang pulong ni say, Sir John Sulangon, pwede mo muadto sa ato ang gitawag o YouTube channel. Okay sir, napakoy tawag anang pangutan na kataas pa kaya nga itong oras. Okay, so niining maong gitawag o consecration sa Russia, di ba, gisulti na sa Mahal nga Birhen is October 13. Ngayon ingon siya nga, mubalik ko aron pag, hindi, July, kung masayo, July or June? July 13, tawag ining 1917. So gisulti na sa Mahal nga Birhen nga, mubalik ko aron na tawag ining manduan, mumando ko nga i-consecrate ang tawag ining Russia sa ako ang gitawag og Immaculate Heart. So nibalik siya 1929. Unya naapoy gingon si Ginoong Jesucristo pagka 1931 kung wala ko masayo, June 13, 1931 kung ko masayo. Ha? Tama ba ko sir? June 13? Oo. Ansa? 1931 to sa may nunduman. Oh, 1931, June 13, 1931. Mm. Ningon si Kristo nga, ingna ko mga ministro, katong gikoti mo ganina sir, kay wala Manila gituman ang akong mando. So ingna sila nga mapariho sila sa hari sa France nga maadto sa gitawag o perdisyon. Masabtan ba nato sir, makasabot ba ta or makahatag, makahimo ba ta sa konklusyon nga ang maong gimando sa Birhen ni adtong 1929 nga karuna i-consecrate ang Russia sa akong Immaculate Heart, makonsider ba nato to nga maotong giingon na Ginoong Jesucristo nga ako atong mando katong ipa-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart sa iyang mama? Oo, iya tong mando sir sa atong Ginoo Jesucristo. No, kamubuton sa atong Ginoo na i-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart to Mary. Ang may tabo mo wala sir kung dili gid buhatan ang consecration tungod kay magkayagaw ang simbahan, na gayong mahitabo na sa akong naibawaan, na naging mahitabo na persecution. Oh, isa, ingon pa si Father Paul Kramer, ako na ikot si Father Paul Kramer, base sa iyang i-message po sa akong friend, ingon siya na, naay kalambigitan ang vaccination sa annihilation of all nation. Kung tanahan na itong mga doktor, nagsulti gayon sila na naay side effect ang vaccination. Kay kini experiment pa lang daan. O grabe gini ang may tabuan eh. O naapa sa kapari sa Canobos Ordo, nag-ingon na may tabu ni siya at the second quarter of the millennium. So by 2025. Speculation na sir, pero kung naamang na posibilidad. Oh, nay posibilidad. Oh. Okay. Tungod ani. Nabi mahitabo na gira. Okay, part sa punishment. Dili mi na tulog gusto sir. Dili ya tulog gusto mahitabo na. Pero kung dili gid buhaton sa atong Santo Papa, posible gayon kay katong vision sa third secret nag-ingon magyud nan pusilon man ang Santo Papa og daghan mga matay. Og wala pa na nahitabo. Wala pa kina nahitabo. Oh. Kumingon okay, sila sir. Na, kumingon sila sir na, ingon si Cardinal Ratzinger o si Cardinal Sudano sa year 2000, that Fatima belong to the past. Pero okay, dihang nahimon Santo Papa si Pope Benedict XVI, sa 2010, May 13, 2010, niingon siya, kung nagtuo mo na nahuman na ang Fatima, na-deceive ka mo, na-limbungan ka mo. Bakit nag-iapon naman? Sa Santo Papa, sir. Sir. Oh, yes, sir. Sa Santo Papa, niingon mag siya, sir, na pray for me that I will not flee from the world. So, yawa, no? Ngiga. Ngiga na, oy. Okay. So, sir. So, ang nahitabo is katong consecration sa Russia based sa tawag anang mga dokumento nga imuhang tawag anang gipresent, wala magyud tawag ang nahitabo unya it tells about the future sa tawag ining umaabot nga gitawag og mga panghitabo ang maong tawag anang gisulti nga kung dili himuon mahitabo gyud nga tawag anang naa gyud dako nga kanang disorder ba
sa simbahan o sa atuang nga gitawag og society. Kay ang saad sa birhen after makonsecrate sa Santo Papa ang Russia sa iyang Immaculate Heart, dili lang kay Russia ang makonvert kung dili apil pud tong mga dili katoliko. Kutob sa mga tao nga kuan di katoliko makonvert sila. So mao na ang saad sa birhen. Ang question nako sir, ang question nako based sa mga dokumento, based sa atuang tawag anang mga atong observation, kay given naman sa tuang nga naay infiltration sa atong mga kaaway sulod na sa atuang gitawag og simbahan, unsa may gihimo sa atong hierarchy nga tawag anang pagtubag ni anang mag-tawag sa kuan pagtawag sa mahal nga birhen nga i-consecrate ang Russia, nga kung ma-consecrate ma-convert, so unsa pud ang iyahang tawag anang gihimo? Ang may tabo mo kada sir na kung buhato nilang consecration, malumpag gayud ang Vatican II Council. Maugi na isa. Atong hinumduman na ang pagtawag sa atong Birhen Maria, gitawag niya ang Santo Papa o ang tanan obispo. Pasabot ang tanan mga successor sa apostles, the bishop of the Catholic Church. Kung makonvert ang Russia tungod sa consecration, kana nagpasabot naway labot ang mga mini na mga reliyon. Okay. Wala gyud nag-mention ang atong Mahal ni Maria na tanan kundi ang mga sakop lagi sa simbahan Katoliko, ang iyang mga obispo o ang Santo Papa. Okay. So malumpag ang ecumenism, sir. Correct. Malumpag gayud. Oo. So okay, murag nabantayan po na ako ba ang langit ni ingon na i-consecrate ang Russia, ang gibuhat pod sa uban ang nagsige ni noog dialogue. So kunya pagkahuman ang problema kay walay resulta. Ano man di untag mosunod sila sa langit, no? No, di ba? Pero ilagi na to sundon kay gusto makan ila nga ma-convert ang mga dili Katoliko padulong sa ato ang gitawag og simbahan. Manong dili man nila i-consecrate ang Russia sa Immaculate Heart? Nasaad sa birhen og kabalo man sila. Kabalo man ta nga mga Katoliko pag mosaad ang birhen, klaro gyud na nga iyahag yung tawag ining tumanon. Nga pag ma-consecrate na ay conversion, dako nga conversion ang mahitabo. Nga karon is naghimo man og tawag anang lain. Lain pang question, sir. Katong gisulti nga third secret sa tawag ining Fatima ni adtong 20th century, atong year 2000. Na beginning gyud sa 20th century. Gipatuo man gyud adtong mao gyud to ang full nga tawag anang message sa mahal nga birhen dito sa gitawag og Fatima. Mao gito ang full daw ba? Mao to ang complete. Okay, mao ba to ingon nila nga humana nasulti na sa Santo Papa ang third secret of Fatima. Ang question nako sir, tinuod ba nga nasulti na sa Santo Papa ang full, ang detalye gyud sa third secret of Fatima? Lagi sir, okay. Ang ilang sulti na nasulti na in year 2000. So kung atong tanawon ang Fatima, example, nagpakita ang Birhen Maria sa tulo ka bata, gipakita niya ang vision sa impierno. Pagpakita niya sa vision sa impierno, gi-explain niya sa mga bata, in order to save the souls going to hell, God wishes to establish in the world devotion to my Immaculate Heart. Kaya kung ang tinood daw na dokumento ko sa impierno, sir, katong nakita sa mga bata, na nasyak ang mga bata, although pipila na ito kasaykan, pero ang nakita din daw nila, na mo nang sanction itong katong mga libro ni Father Alonso, kaya ang impierno, ang salog sa impierno, mga ulo sa mga pari o sa mga obispo. Mao daw nakita gid sa tinuod na dokumento tungod sa nahitabong apostasy sa simbahan. Okay. Kada ko magitulubag ng mga pari sir. Okay. Sa ilang buhat. Nya, ang kuan sir, katong naati vision di ba? So, ang katong tawag anang full detail gid sa message kay sa likuot magud paminawon nga ang third secret of Fatima or the third message of Fatima, muraog wala magingon nga the third vision. Ang giingon message. Possible nga ang vision is part of the message. So naa pa bay laing tawag anang kanang parte niya. Kaysa ko ang nabasahan kang Antonio Succi.
naapay lahi. Kaya siyempre, gisulti man to nila nga mo ang third secret. So katong katong vision mo itong third secret, so katong message ang ingon po sa uban nga na-consider po ito, nga mo po ito ang fourth secret. Kung wala ko masayo pa, Sir John. Oo, sir. Naagid, isa ka text na wala nilang ipagawas. Ang explanation sa vision sa itong Virgin Maria. Mm-hmm. So katong vision na ipakita year 2000, 62 lines to siya. Katong third okay. secret, 25 lines na wala gayud nakagawa sa simbahan. So, mao nang part sa third secret na matupa sa uban, kung makita na ito, masumpay-sumpay na ito, even sa laing mga apparition, na naagi pagluto sa simbahan. Pagluto. Okay. So, ang nahitabo, so, kadtong tawagan ng vision nga gisulti adtong year 2000, so dapat napasalay isulti nga kadtong words of the Blessed Virgin. Oh, sir. Tama ba, sir? Tama ba? Tama sir. Katong pulong yun sa, di ba, katong sa katong last statement, katong sa word et cetera? Oh, et cetera. That the dogma of faith always be preserved. Be preserved in Portugal, pagkauman et cetera. Then katong et cetera, according to Sister Lucia, dito nagsugod ang tawag ining the third message. Yes, sir. Okay. So according sa mga kuan, sa mga Marian na scholars, kana nga tawag naputol sir, naputol ka sir. Nawala imong sa. Imong so, ako lang sumpayan sir, no? So, ang part sa third secret, naagi sumpay katong vision. Ang explanation sa Blessed Mother about sa unsay consequence sa vision. Ang diligid buhato ng third secret, ang consequence sa Russia, posible na may tabo katong vision na ang Santo Papa pusilon o mamatay o uban ang mga obispo, mga kaparian, mga reliyoso. O ang Roma maguba gayud. So kana ang part sa vision sa third, year 2000, sa third secret. So naay explanation ang Mahal Bin Maria kung dili buhaton ang consecration sa Russia sa Immaculate Heart Mary. Sir, nawala ka, sir. Sir RJ. Nawala si Sir RJ, no? Nawala. Nawala yung sa. So, nawala naman si Sir Jay. So mo na ako man sa idungag lang ako sabtang wala pa si Sir RJ, no? Bahin sa third secret of Fatima. No? Kung ma-consecrate ang nasa ng Russia, ang may tabo, when heaven speak of conversion, it means naturally the conversion to the one eternal church founded by Jesus Christ, the one holy, Catholic, and apostolic church. Conversion of Russia means that Russia, after 1,000 years of schism, will become Roman Catholic. Saint Maximilian Kolbe had the vision toward the end of his life. One day you will see the statue of Immaculate
on the highest battlement of Kremlin, the Immaculate referred to it, the Immaculate Conception of Mary, the dogmatic statue of Immaculate Conception of Mary does not exist on the Orthodox Church. Thus, by seeing the vision, the return of Russia to the Roman Church was clearly indicated by Saint Maximilian Kolbe. So, kung may tabo ng consecration, ma-convert gyud ang nasod ng Russia, one of the most powerful country. So, naay posible na mo'y magdalag kalinaw po sa tibuok Europa. Okay. So, sir, kabalik ko. Oh, sir, nawala ba, sir? Ako lang yung padayon nga, sir. Ako ang pagtagik, di siyempre, ato-ato ang mangiklaro ang katong mensahe. Nagkalit akong kawala, sir. Nagkalit akong tawag ka ng kanang, mukalit lang og kanang wako signal ba? Nangako ang Facebook page is nakakontinue ko. Yawag yun ba? Okay, so balik ko na ko to, sir. Dito pa daw ganyan yawa ni ate ni. Gisungog-sungog ta ni ba? Ha, niya. So, katong gitawag og Third Secret of Fatima, katong pulong sa mahal nga birhin na gisulti sa Fatima, katong words good ba? Katong after sa etc. After sa etc. Pwede ba niyang isulti, sir, kung unsang tuiga good to ipasulti sa mahal nga birhin? Inaamagin sa exact year sa kong nibawaan, naa sa exact year nga gusto niya nga ipasulti tong iyahang gitawag og mensahe. Ah. Matun pa sa mga Fatima expert, sir, 1960 gayud, sir. 1960? Oh, 1960. By the express order of Our Lady that the third secret of Fatima will be opened in 1960. So kung 1960, sir, naikalambigitan siya sa Vatican II Council na pag-aabrihan ni Pope John XXIII. Si Pope John XXIII, pag-asanto papa ni Cardinal Roncalli, 90 days, nag-ingon siya sa iyang secretary na magpatawag siya Second Vatican Council. So dihan ni gabrihan niya ang Vatican, ang Third Secret, dili niya madawat na ang iyang gipatawag na council ni contradict sa Third Secret of Fatima. So na mo na may tabok din, sir, no? Na may tabok. So kung makita nato ang halos na ng mga Catholic country karon na himo ng liberal. Kung liberal na mga tanan ng country, posible gayud, sir, na naagi may tabo na ngingig na kanta gyud. Okay, ang matong pa sa tradition na ang simbahan mao ang kahayag. O ang kahayag, ang adlaw. Duman ang bulan, ang moon, mao ang mga state, ang mga gobyerno. Kung dili na mo hayag ang bulan, ang adlaw. Dili mo hayag ang adlaw. Apektado ang bulan. Tumangikit ang bulan. Mangikit ang bulan, posibleng gubot ang kalibutan. Okay, okay, okay. So sir, napa ko itawag ang isa. Naakoy na search sa tawag anang Google ug uban pang mga libro regarding sa statement ni Father Malacay Martin regarding sa The Third Secret of Fatima. Ingon pa niya, naghatag siya summary kay gipangutan naman siya nga ano man ni Father imo hatag ng isulti. Ingon niya, wala may katungod ng musulti ana, pero makahatag siya kanang mga ginagmay nga mga inputs ba regarding sa gitawag og The Third Secret of Fatima. Ingon pa niya, ang Third Secret of Fatima nagahisgot og spiritual og physical chastisement. Ang question na ko, sir, based sa ato ang mga dokumento nga itong gipanggadal karon, tinuod ba ang gisulti sa mga pari? Ingon ni Father Malacay Martin, kung ingon siya, kung matagnaagin mo yung sakto sekreto, muugid siya. Pero, kadaghan naman mo, pagpangutanan nila, murag, maubaka ni. So, dili lang po siya mo sa, mausulti sa, na maugayod na siya. Ingon pa kayo si Father Malacay Martin, nananggit siya kay Pope 6, no? Yung siya kay Pope 6 na, I could not see Christ in my imminent superior. Kaya iyan superior si Cardinal Cardinal Bea, who is a member of the Freemason. Ato pa ni Father Malacay Martin, muabot kayong adlaw na ang simbahan mapuno gayon sa pagpangumpisa sa mga tao.
Wala ta kay balo kung kanaba sa sir kalim, nabay kalambigitan sa nagtabo karon. Sa kaning correct. Unsa kaning vaccination? Okay nga no. Ang mga pari ba kan ambot lang kung gapakumpisal pa ang mga nubos ordo tungod sa kaning gitawag na pandemic. Sa ako nang nasunod itong mayagi na wala namang gani first communion, first confession, o kanang confirmation. Correct. So, posible okay. Kina sir na dagan mga matay na wala sakramento. So, muna nga, daghan po mga matay yun na musulto sa impyerno kay Huwag Gracia ang gibit-bits ka lang. Delikado. Okay, sir. Lami punta kayong ipadayon, sir. Nanata sa karon sa 55 minutes sa ito ang gitawag og program. Final word, sir. So, sa akong minsa, sa akong lang na gisir, no? Kabahin po sa naitabo sa World War II na nagubot ang kalibutan, kala po, gitagda po ni Melanie sa La Salette. Yung pa si Melanie, na ang tanan ng mga monarchy, pamat yun. Kaya tungod gipamatay ang mga monarchy, nangit-ngit ang Europa, nagkagubot din ang Europa. Karon, kung mangit-ngit ang tanan ng mga Catholic state tungod sa liberal na pagtulunan, posible, na ay consequence, magubot kayo. Kaya nga no, mga tao, halos dili naman mag-ampo sa rosaryo. Sana siya. Ang tradisyon natin, mas nawala po. Halos sa kadaghanan. So, ako lang masulit sa kadaghanan na mag-ampo po sa Santo Papa. Bisa pag daghan kinabuhat ang Santo Papa na liberal kayo ng pagtulunan, na hindi ka punta mag-hope, mawag-alo ka ng mag-hope gapon kita, no? Na maglaom. Buhaton gapon. Buhaton gapon ang situation. Pero, correct. Wala kay balo, kanusa. Antong na ma-realize ganila na ang third secret of Fatima importante gayon. Na may bawa sa kadaghanan. Correct. So, salamat kayo, sir, sa imuhang tawag anong panahon sa kuapod. Sa kuha, kining ato ang gitawag og programa, wala man tanang hadlok. Kaya ang unahuna manggod sa tawag ng uban nga ato ang gihimo is nang hadlok na wala. Ato lang gisulti ang mga butang na nalatin sa ato ang kasaysayan na tinuod yun number one, nagpakita ang mahal nga birhen. O niya, imposible nga magpakita ang mahal nga birhen nga wala siya'y tawag anang kuan ba? Wala siya'y kanabitong ihatag na importanteng mensahe sa tao. Kaya dili man napareha sa ito ang mga birhin nga magpa-char-char lang pahambog sa bagong sanina. Dili. Nagpakita siya sa tulog ka bata tungod kay naa siya gustong ipaabot nga importanteng mensahe sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, especially ang simbahan. So number one. Ikaduha, ang tawag anang apparition sa gitawag o Fatima, makita nato nga aprobado siya sa Santa Iglesia Katolika. Gani, naa mga particulars nga tawag anang mga mensahe sa Birhen na gitawag anang gisulti dito sa gitawag og mga bata nga gi-incorporate sa ato ang pag-ampo ilabi na sa debosyon nato sa Santos nga Rosario. Diba? Kanang oh my Jesus, forgive us our sins. Sa Bisaya pa, o Jesus ko, pasayloa kami sa mo mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dad ang tanang kalag. Kato sa langit ilabi na kato mga nakinahanglan si mong tawag anang kaluoy og panabang. So, kana nga pulong is gikan na dito sa mensahe sa Birhen. So, nagpasabot nga ang gisulti sa Birhen na ay mga pagtulunan nga gi-incorporate sa prayer nga kinahanglan sundon sa mga gitawag o ka-Kristyanuhan. So, maunang tawag ang ikaduha. Ikatulo. Ang mensahe sa Birhen, nagtangag yung nagkamatuuran. Kay kutob sa isulti sa gitawag o mahal nga Birhen, mahitabo yun. Kaya itong example ito kanina, sir, di ba? Katong tawag ang mga battles nga nang daog sila. Mensahe ito si Birhen. Pagkahuman ang katong tawag ang First World War. Ingon pa karon humana ang gira. Ingon pang mahal nga Birhen. Moto ni sulti ang mga bata. O, humana ang gira karon nag-impake na ang mga kuan nga na mauli na sila. Yung mga tulog ka bata, kabalo sila nga ang mga sundalo. Nag-impake na para muuli. Nga naman, tungod kay gisulti sa Birhen na humana ang tawag ang gira. Kunya naapon siya giingon nga kung dili magmatinud anon maging minilusulon ang tao, dili magampo sa adlaw-adlaw nga Santos nga Rosario, naapay umaabot nga tawag anang gira sa panahon ni Papa Pio IX.
ang mga bata anang panahon 1917 wa kay wak kay ilakin sana si Papa Pio 9. Wala pa gyud. Kay 1939 man ko kumasayo 1939. Grabe, kay grabe. Oh. So karon. So karon wa pa gyud kaila ang mga bata og wa pud sila kaila og kinsa na si Papa Pio 9. Nahitabo gyud ang gisulti sa Birhen nga nahitabo ang Second World War sa panahon nga nagdumala si Papa Pio 9 sa simbahan. Second World War na. So tinuod gyud. So katong giingon sa Birhen nga i-consecrate ang Russia sa akong Immaculate Heart kay para ma-convert ang Russia og ang tanang mga dili Katoliko mahimong gitawag og Katoliko. Matinuod unta ato kung nituman ang simbahan. Nituman ang atong hierarchia. Number two, katong ipasulti niya nga mensahe kay mao man to ang antidote nga tawag anang dili makasulod unta ang sayop or katong sayop nga naa na sa sulod matanggalan tog maskara. Pero wa gihapon na, wala gihapon na tawag anang gihimo. Mo na karon nga panahon. Gikan sa 1970 until now after sa Second Vatican Council. Makita nato nga ang mga Katoliko ba inahin na nagkatangtang ang pagtuo. Inahin na kay puro naman liber tanawa karon no. Tagsa na kay ka mga Katoliko karon nga mangitag misa. Tagsa ra ka makakita even sa Novus Ordo. Tagsa na kita makakita karon nga ang tao miingon nga kinahanglan gyud ang misa, kinahanglan ta magsimba. Tagsa na kay ka makadungog malipay na lang ta nga out of 10 na ay isa. So nagpasabot giibot ang maong gitawag og pagtuo sa kalag sa tao og mauna ang consequence sa maong gitawag og pagsungag. Oh. Lastly, katong giingon na ko sir nga na'y spiritual o physical chastisement. Ang spiritual chastisement, nagsugod na, katupang 1960. Sugod na ang tawag anang pagdugmok, kinahinay sa pagtuo. Nagkatong tawag anang mga naghupot sa maong kitawag o pagtuo, muto premiyente ng lutongson. O niya, karon ang physical chastisement. Question, kinahinay na ba? Yes. Ang kuyaw anak karon kung matinuod ng ilang giingon nga anytime atakihon sa Russia ang Ukraine. Niya, remember, ang Russia, ang nasod sa Russia, special mention na sa mahal na Birhen. I-consecrate ang Russia sa akong Immaculate Heart. Manang tama ang giingon ni Mo Sir John, o sa tanang mga naminaw karon, tanaw, ang atong himuon is number one, ang damo na ito ko galingon. Ikaduha, ampo ta everyday sa Santos nga Rosario. Katulo, kung makikita at traditional nga tawag anang misa, muad to ta. Ikaupat, iampo na to ang atong Santo Papa. Nato ang mga pari. Hindi na sila magpadala ng mga butang ba nga kanabitong ilad sa gitawag o kaaway sa simbahang Katolika. So sa dili pa ko humuhuman, mayong gabi kang Sir Radyo Ramelosino, Sir Jorvin Carion, Sir Richie Zinoro, Ma'am Michelle Ogserinante from Thailand, mayong gabi Sir. Ma'am Eden Ayo, mayong gabi. Sir Nicole Jordan Midel, mayong gabi ninyo din na Sir. O kang Sir Jaymar Caballero. Sa ato apong Facebook page, Sir Denmark Apot, Sir Rolando Ochigia Alaan, Ma'am Helena Espedilla, Laguna Donaire Espedilla, Sir Braulio Lagaret, maing gabi din ha, hindi na nagkumakuan, ma-scroll ang page. So, thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Ayaw ka mo pagkalimot sa pag-like, share, and follow sa itong Facebook page, The Lay Catholic Apot International, o sa pag-subscribe sa itong YouTube channel, The Lay Catholic International. Puhon-puhon. Okay pa ni Sir Jan. Karong Birnes na po. Lahi ni nga topic ba, di ba? In terms of kanang basic doctrine, ang atong program is intended for the basic apologetics, kung saan pagtubag, ang atake sa tawag ng mga laing sekta, kung saan pagtubag, ang atake sa mahitungod sa larawan, pagpanguros, uban pa. Pero lahi gyud ding maghisgota og mga mistikanhong hisgotanan ilabi na kanang mensahe sa gitawag og mahal na Birhen. So kung pwede sir ubanan pa kunimo gihapon this coming Friday kay para mapadayon kay actually daghan pa ko gusto gyud ipaklaro na para masabtang gyud sa gitawag og tanan. Next Friday sir isa nga to ang buhaton isa magkuanta mag Q&A tang duha kay para at least sa presentation nato ang mahitabo is mag-guide na to ang ato ang mga tawag anang listeners. Okay. So karon ato manigisudan sa pag-ampo ato pagdin tapuson pinaagi sa pag-ampo. Kitang tanan palihog sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya.
ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo ug ang tanang mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason mong itugyan nganha kanimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi, Sir Orly John Palparan. Mayang gabi na, Sir, ug ang Sir Boy Singer. Okay. Gikan na lang sa itong person sa TV Apolay Pusodan sa Lay Catholic Approach International. Sa ngalan sa itong pare, Reverendo Padre Timothy Piper sa Society of St. Paul 10. Sa kong mga kaubanan sa LCA, Specialist Sir Alejandro Saang. Sir John Solangon, ug uban pa na ako ng mga kaubanan sa LCA. Kami temporary yung mananilit ka ninyo o ugma, Sunday day. Sunday na po pohon, makikuban ko ninyo sa maogi hapong tawag anang channel o page o tawag anang magisko tapot taog. Lain na po nga topic mahitungod sa atong pagtugo. Ako maingon o kami maingon, temporary mananilit ka ninyo o maingon, Ecclesiam servire et fidem catholicam defenderi. Maayong gabi ikanin tanan. Sir, salamat kayo. Okay.